atong paminahon si Bishop Abit sa iyang humili kung anong ang tao sa lain nga nasod guwapo kayo mga simbahan unya ang ilang simbahan wala nay manimba. So ato silang paminahon. Dito sa Europa, makita ninyo dagko nindot kaayo ang ilang mga simbahan. Apan makasubo kayo nga daghan ini mahimo na lang tourist destinations. Daghan pa ang manulod. Apan kutubra sa pagtan-aw sa iyang kaanindot. Apan gamay na lang ang muanha aron mo simba o mag-ampo. Asa naman di ay ang katawhan sa Dios, the church, the people of God. Unsa may nahitabo kanila? Daghan mga igsuon ang nawad-an nagpagtuo tungod sa modernong panghuna-huna o sekularismo. Mao kini ang angin natong bantayan nga dili unta mahitabo kanato. Kasagaran basta gani ang nasud mo asenso pag-ayo o mahimo ng komportable ang kinabuhi sa mga tao, dako nga tentasyon ang paghunahuna nga mabuhi na sila bisan dili mo sangpit og Dios. Kung ang tao mulambo og makahupot na gahom, dako ang posibilidad nga mahimo siyang garbuso og matintal nga muliho nga siya ra og dili na mangayo og panabang sa kahitasan. Mga igso, no, subok kay palandungon nga ang tao pag doon na daghang bahandi malimot na siya sa Ginoo. Busa atong timanan mga kaigsunan, duda man tay daghang bahandi o wa batay bahandi, pobre bata o dato bata, ato kanunay timanan nga kining Ginoo iyaha ang tanan. Wala tay atuas kalibutan, ang Ginoo iyaha ang tanan. Pasalamat ta dinhi sa Pilipinas kay bisan giunsa ta pag-atake gyug-gyug sa mga pagsulay, daghan gyapon ang moadto sa simbahan kada adlaw Domingo padayon sa pagsimba mga kaigsunan o may buntag.